diretso. Unsay trambutso? Nabuang unsay trambutso ba? Dili trambutso akong giingon nimo. Diretso na ba diretso? Nani mo may ipatangtang ni akong trambutso? Animal. Dili na tangtangon nimo trambutso akong giingon nimo. Diretso na diretso. Nah, magsumbagay maginoon imo ipatangtang ni akong trambutso. Tama. Diri ra kung dapita mo pwesto. Kay murag daghan kay mga agiron nga tao, nga mga kolorom niya gadala-dala og motorsiklo. Kini sa uban nga mga bagraker. Saba kayo. Grabe ka saba ang ilang tambutso. Napay makakumot nga grabe mo kumot murag kumot og unsay gikumot. Dili ta mo karon mapasaylo. Pangdakupon ta mo. Grabe. Pila na ko ka oras diri. Hantod karon wala pay bisag usa nga motor nga ning agi. Murag nakamalay siguro sila didto dapita ba. Nga diri ko nagatirada. Murag nakahiring sila didto. Nga nagadakop ko diri dapita. Nagapaabot ra pud sila didto ba kung ano sa kumuhuman diri. Anak pud sila mo agi. Grabe jo kini mga kolorom nga tao ba. Matan kayo grabe ka matan pa sa pinya. Kuyaw kay sila gistipingan ko nila. Karon mo stipingan sa tamo. Tamo rabay makamao. Stip bakan po tamo. Nah, tanawa ra oh. Ning gawas na ang kulurum nga tao. Karon ka. Ops, daplin. Salan man niya. Unsay ya? Nga sir man ko. Traffic enforcer ko nagadakop ko diri dapita. Giulsir ka? Unsay giulsir ba? Traffic enforcer ko nagadakop ko diri dapita. O lagi giulsir ka. Pagkabo. Unsay giulsir ba? Bungol ka? Ha? Animal. Bungol ba ka? Unsa? Animal. Giingnan bungol ba ka? Dili. Kung naaram rin na, lisensya na kay lisensya? Unsay pasensya? Ang naginintawan na. Lisensya akong gipangita, dili pasensya. Na kay lisensya diha? Unsay pasensya? Giinang lisensya na kay lisensya dira? O lagi gidawat na nako nimo pasensya. Puang yun. Binakay ko diha ka ng restro. Na, unsay pasahero? Ano naabot na bagag pasahero? Restro akong ginapangita, dili pasahero. Na nabuang pangitag ng pasahero, naabot may ko diri pangitag pasahero. Hindi naman ang ganito anak. Nahala diretso. Unsay trambutso? Unsay trambutso ba? Dili trambutso akong giingon nimo. Diretso na ba diretso? Nani mo may ipatangtang ni akong trambutso? Animal. Dili na tangtangon nimo tambutso akong giingon nimo. Diretso na diretso. Nah, magsumbagay maginoon imo ipatangtang ni akong trambutso. Amoy na buang. Dili ba na tangtangon nimo tambutso nga akong giingon. Diretso na ba diretso na lahos. Magsumbagay ta. Buang naman daw. Nahulag dili ka mo diretso ako diretso. Buang man daw no kang dakpon kang mangisog man kang buanga ka. Grabe maka-stress. Unang buy na ba no sa dakop? Bungol. Grabe. Maka-stress kayo. Hapa na sa tagbalik ani para na po yung mga agi. Oy, to na. Managit sa dakop. Murag gilamok lagi na sa dinakop ya ba. Ay, nana po yung paingon oh. Karon ka nakaskotir-skotir pa ka. Uy, apam dining mandakupay di ay. Tago rin ni siya. Sao man ako niya? Ay, tama. Yusan ko ning duha ka ligid. Loyo ba? Tubangan ako be. Tulak version. Ay, naana po ng diskarte sa mga kolorom nga tao, no? Nagpaasip-asip na po na siya ba? Nga naiguba ng motor niya. Dili, ginamakalusot sa koa. May tagkalusot karon ani akong diskarte. Stop. Daplin. Unsa may mong motor? Ay, di na in unong ayong umamon ang nahan na iyon. Ang bastos man ka unsay na iyo. Na iyonan ano unahan, na iyonan. Kabuang baanin tawhana pakabastos baani oy. Unsay na iyot ba? Dili bastos na iyonan man na iyonan. Pagkabuang baani oy. Grabe ni ako mga nadakpan karon ba. Mga disable. Ang una bungol niya karon bungi.
Sus, uy, grabe. Binakay ko andiha ka ng lisensya? Na, wala naman ko nga ihi na. Patay. Unsay nakaihi? Si ba ihi ba? Lisensya akong gipangita. O nga ni, wala akong ihi na. Unsay ihi ba? Lisensya ba? Lisensya. Wala lang ihi na nga nga. Grabe naman hinoon ni. Uy, nakay ko andara ka ng restro ano nga motor? Ano, wala akong ilo Si ilo. Wala akong ilo nyo. Rehistro akong gipangita dili ilo na unsa man ka? Wala nga ni ko ilo. Unya unsaon man nato ni ron nga wala man kay kapakita nga requirements sa kuha. Infound pa ni mo motor. Say mo tutoy ba? Infound ato ni mong motor kay wa kay kapakita nga requirements. Say mo tutoy. Say mo tutoy basta. Say mo tutoy diha na kang buanga ka uy. Say mo tutoy anak ko.